So hi, hello, may buntag mga tuming hapon yung tanandra mga bayot kung asa man mo nahimutang karon maayong paglantaw na pod sa kong video nakapanggawas mi diri mga bayot. Kay nagkuha ko kwarta sa ako ang ugangan onya na nagkot pod mi mga bayot. Kung kamo dra busy mo og panaka og mga kabukiran dra mga bayot kami busy mi dinhi og panaka o sulod aning simbahan namo diri mga bayot. Kay way bukid nga among katangasan karong mga panahon na mga bayot kay murag bugnaw-bugnaw aning kalibutan nga ako ang nahimutangan. Muna nga among madali-dali gyud suroy mga bayot hanay ra gyud tawong simbahan. Yes mga bayot daghan kay mga display aning kadaplinan kay mao po na ila ang pasiugda diri basta mag-celebrate na sila og Holy Week. Yes mga bayot ang akong binhi gahilaka mga bayot kay pagmata niya mga bayot wa man gud ni siya hingkaon. Onya kay ako man pudayong gidali-dali og ilis mga bayot kay nanglakaw lagi mi o nanggawas lagi mi. Di ang ending mga bayot gamayng sipyat hilak. Mao nang ang inyong silingan karon lopig pa nang aryada og uling. Kay sus mga bayot di gyud mo baklay. Kung sa among barangay busy kaayo og paninda ang mga silingan namo dito og mga healing oil or kanang mga talimughat kami diri mga bayot ang kabisihan ani mga tao diri kanira gyung pag-display aning kalanon. Yes mga bayot mga kalanon na dira nga inyo ang nakita. Mao ni ihanda sa ilang lamisa unyang gabi ugma. Kung sa atoa binignit mga sago unsa man ang klasihang ipang dasok anang inyo ang mga tinae kami diri mao ra gyud tawo ni amo ang handa. Kay mao man po nila ang pagtuo nga mo kuno ni ihanda-handa. Mao nang nanguha na lang pod mi ani mga bayot aron di nami magluto-luto ani guli na mo sa amoa. Yes mga bayot ang ako ang binhi diri mga bayot. Gumikan sa kasapot ako na lang siyang gimpaanda yun ug unsa iyang gusto. Minsulod sa basket mga bayot kay dili siya mubaklay. Unya maglisod pog magkarga-karga ko mo nang gipasagdaan lang nako na siya dira og sulod-sulod ana dinha. Bitaw-bitaw mga bayot mo nang hangad-hangad na siya mga bayot kay katong cake nga mo ang gipalit. Gusto siya mukaon mga bayot. Mo nang nanawag na lang mig staff dinhi sa city mga bayot kay amo tong pa laplapan tong cake gamay kay among ihatag ni Karina. Kay feel na kuanin niya mga bayot murag gigutom lyud kaayo ni. Sayon kag gipabaklay namo siya gikan sa mo padulong sa simbahan. Unya way kaon ha. Kinsa may dili sa puton ana. Bitaw-bitaw mga bayot ang among gianhi dinhi kanirang cake mga bayot. Kay ang ako ang kapika sa ilong humanag pamalit ganina. Mga bayot dako kay akong pagkahibong wa man tay sapa diri pero na ay baligya diri tubli sa city. O diba iya yung gihalog-halog ng iya ang giganahan nga kalanon mga bayot. Sa ako ang paglakaw-lakaw diri mga bayot paglantaw-lantaw nakakaplag ko dinhi og nangka. Jesus Maria Jose paglantaw nako sa presyo usa naman ka karsonis ug imong ipalit dito sa mga panapton. So mo na ni mga bayot no nakapa-counter na mi dinhi mga bayot. Gapaabot gyud si Karina mga bayot kay daghan ka nang iya mga bayot puros mga tsokolate. Unya kanayang gibit-bit dili na niya buhian. Unya gusto na niyang paabrihan. Mo nang iya nang gihalog-halog mga bayot nahadlok siya og dili paliton og apil ba. So man na ni no gibaklay na nako ni ako ang mataas diri nga lapa-lapa kay pauli na mi mga bayot. Gisuot na ako ning ako ang murag payo nga karsones. Sa pauli na niyo silingan no. Tawan niyo ako na. Ay, ang lula mo nakita. Mama Sapit ka tu. Is that? Nee, Maggie Charlie. Awesome. Is die Charlie? Oh, En dat is nou goed. yes. En hoe weer Maggie. Yes. Muhapit dami aning tindahan aning kadaplinan mga bayot kay didto mig city nakalimot nagpalit og dishwashing liquid. Di ba naka in English sabon ba sabon. Daghan kani sila diri og baligya mga bayot. Tanan nimong kinahanglan nga pangtapak sa ngabil og sa aping na sila diri oy baligya. Pero di lang ta maghisgot sa presyo kay wa gyud tag 15 dira. Nakapalit nami sa muang gipang kinahanglan sa muang lamisa mga bayot. So pauli nami kay gabi na hapit. Sunay namong display diri kalanon aning kadaplinan o kautanan aning kadaplinan mga bayot hinapit may kay sigon bas akong ugangan magluto kuno si aning kalanona. Yes mga bayot mura siya porma og likway. Lami kani siya gisahon og butter mga bayot den sagulan og itlog. Usa po ni sa handa nila karong panahon na. Mga bayot og sa atuwa ang onion bulawan. Pero diri sa planeta nga kuwang nahimutangan karong mga panahon na hasta panit gibaligya na. Langga. Nak. Sumuro to mga bayot no. Diri ra tapos ang akuan sa Tiburitsi karong adlaw. Nakapadagkot gyud mig dinalian mga bayot. Unya mo balik pa mi ugma mga bayot. Kay di man tong dagan tong simbahan bitaw mga bayot. Karon ugma ang dinagdagkutanay sa simbahan nila mga bayot. Pero dito mig city gid na mga bayot kung sa girahan sa kumbini mga bayot murag nakaingon sila o nakaingon siya ba og yang papasinako ng kwarta. Halaw kung sa mga tudluon mga bayot ipang surod niya sa basket. So no choice ang inahan mga bayot. Mubayad na lang gid pud ta kay kuan man talagsa ra man kay punin siya makaadtong city good. Unsa lang ga? Yes, that is coming. Hoy. Look at here. Hoy.
Oh, slowly. Mga bayot, alam mo kay buong anong balik-balik nagsanina ning ako ang binhi basta manggawas me. Kay usang nga wa siya mga sanina. Paborito gyud kay niya ning sanina mga bayot. Iya gyud ang patuluan og luha basta kay di nako na ipasuot niya basta manggawas me. So dire na ako tapuson akong sa favorite karong adlaw mga bayot. Salamat sa paglantaw and bye.